We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in Mindanao, in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV, kapuso ng bawat Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Bangon-bangon na! Oh, it's an amazing Tuesday morning mga kapuso all over Mindanao. Labi na sa mga kapuso sa Bislig City ug Tandag City sa Surigao del Sur Province. Sa ibang buntag! Mayong buntag sab Jill og mayong buntag sab sa atong mga silingan diya sa Upol ug Taguluan sa Misamis Oriental Province. Mga kapuso, atong sayron ang kasaysayan ug kamahinungdanon sa Butuan Boat o mas iladong Balanghay alang sa mga taga Butuan City. Kauban ang City Tourism Officer nga si Evangeline Peña Dominice. Samtang say sa mga K-pop fans din ha. Usa ka K-pop fans sabang ato makauban kinsa nagakolekta sab siya og mga K-pop merchandise. Kung unsa kana ang mga merch kanatong sayron kauban si Gianna Narvaez ug makauban at Resis of Bustok ang comedian nga si Terry Gian. Apan una ka na mga kapuso, nasayod ba mo kung asa makita ang ilang world's largest Roman Catholic Rosary? Dili na kinahanglang mulayo pa sanglit na anak kini dinhi sa Mindanao. Makita ang world's largest Roman Catholic Rosary sa Christ the King Cathedral sa Tagum City, Davao del Norte. Proyekto kini sa Knights of Columbus alang sa pagsaulog sa silver anniversary sa Catholic Diocese of Tagum City nitong tuig 2005. Ang rosaryo gama sa Magkono or Ironwood nga nagikan pa sa bukid sa Davao Oriental ug Surigao del Sur. Aduna kini gitason nga 85.5 meters ug gibug-aton nga 2,815 kilograms. Mga kapuso, arat na sa mga K-pop fans diha. Sanglit ato makauban karong buntaga ang usa ka K-pop fan sub nga nagapangolekta og K-pop merchandise. Kung unsa kana ang mga merch, kana atong sayron kauban si Gianna Narvaez. Gianna, may buntag og dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta? Mayong buntag, Origin. Okay lang man, okay lang tanan, maski naata sa tunga sa pandemic. Wow, great to hear that, Gianna. Og unang-una, unsa may mo nakita sa mga K-pop idols nimo nga nahilig kapag ayo nila? Actually, dili jud ko into K-pop sa una. Kay ang hilig jud ako is Western music. Unya just last year, nag-scroll lang ko sa YouTube. Then, hilig mo ko mag-watch o kanang mga videos ni James Corden. So, pag-check na ko sa ilang channel, na-aday segment ang BTS. So, kato, gitanaw na ko ilang videos. Hantod sa sunod-sunod na akong pagtanaw sa uban. Tapos, nalingaw mo ko sa ilaha, malipay ko magtanaw sa ilaha. Then, syempre, natay pandemic, ulat kita tanan, nagkapangita man taong outlet para ma-distract ta sa kaning sa reality na naata karon. So, para sa ako, K-pop akong nahimong outlet. Kato siya. Tapos nagahatag po mo sila inspiration kay katong nag-struggle sila sa una, then karon murag isa na sila sa mga pinakadako nga boy band sa kalibutan. Ug napoy uban nga very fanatic na gid kaayo no. Pero ikaw ba, kung i-measure nimo yung pagka-fanatic sa mga K-pop idols nimo from 1 to 10, asa ka diha? 1 to 10. Siguro dapat sa mga 8 siguro or mga 9. Ikaw ba, Gianna, how frequent ba ka nagatan-aw og mga video sa imuhang mga idols, especially sa BTS? O how do you feel every time nga makita nimo imong mga K-pop idols online? Happy jud ko, especially if kanang gikan ka sa work, nga pamuli mo kapoy. So syempre, murag ang break nimo, magtanaw og videos, nga malipay jud ko matanaw sa ilaha.
O aside sa BTS, sa po ba kailain nga mga gisubaybayan po nga mga K-pop mga group? Actually, nagatanaw man po kung uban ng mga video sa other K-pop groups. Siguro Blackpink, EXO, ganahan po Twice. Actually, daghan jud sila, daghang maayo na K-pop groups karon. Og tungod po no si mo kahilig sa mga K-pop o usa na jud ka certified K-pop fanatic. You started collecting na pod kining mga K-pop merchandise. Usa ba ning mga klase ka mga merch nga apil sa mo mga collections Gianna? Actually, before ko K-pop, kung mga favorite na ako na mga bands sa una, nag-collect na dyan kong album. So, hindi siya different sa K-pop. So, syempre na ng album, sa ako yung mga kanang sangina na gina-endorse sa akong favorite group. So, bako mo ilang mga merch, especially yung mga albums, kay daghan mo siya inclusions. Dili lang katong na anad ta na CD lang, sa ilaha daghang photo cards, na apay posters, then na apay mga pre-order benefits na matingala na lang kahala pag abot na nakalagi ko yung ani. So daghan siya inclusions. So meaning aside si mohang mga daily or mga weekly ang ginabayaran, apil na po si mohang budget no kini nga pagpalit og mga merch nimo. Yun mo ko na extra budget. Extra budget na. Sabi save pud ta kanina. Mga more or less, pila na kayo gasto sa pagpalit ni mga merchandise sa mga K-pop? Disclose siya. Dili pa po kay nag-start naman po last year, tapos dili man po pero medyo akong pagpalit og merch. Kaya if naalan dyan po yung ganahan. And dili lang daw sa collection, no, kayo started na daw doing business. Unsa ba niya klaseng negosyo related gihapon sa pag-collect nimo o kining mga K-pop merchandise? Kay, di ba, kaning pandemic, marag na-realize, marag na kita na mo ba na daghan po na into K-pop starting itong pandemic. So, tapos, ang merch mo sa sa mga K-pop groups na to, usahay, lisod siya, lisod makuha, kay ang uban, exclusive na siya sa Korea. So, kami, syempre, as, kanang avid fans sa K-pop, marag, nangita mi pamaagi na unsa nang papalit dito, and then katong na-establish na mo to na sugod ng business, and then murag why not i-share nato ni sa uban fangirls, fanboys na gusto pod makakuha mo ilang merch. So kato among goal sa among online business is to provide merch para sa fellow K-pop fangirls and fanboys, especially diri sa Davao, kay Davao based na. O Gianna, just recently nag-organize po daw ka og K-pop Cup Sleeve event para sa itong mga kapuso viewers karon nga dili kayo into K-pop, no? Unsa ba siya klaseng activity, Gianna? Actually, na-shop po na na-add mga ani events. So, kato, di ba, last year lang ko na kanang into K-pop jud. Na discover na ko na na-add ay mga shops diri, mga coffee shops, milky places diri sa Davao na nag-hold o kanang tawag na ng Kapsip event. So, mula doon siya kanang gina-celebrate lang nila ang birthdays sa ilang K-pop idols. Well, not just birthdays, actually kanang mga anniversary dates sa group. So, kato din, naamin po ni amiga nga fellow fangirl na asay murag nagti-place sa Jensen. So, gi-invite mi niya na mag-collaborate me, mag-hold o kanang Kapsip event sa Jensen. So that's why we decided to hold one para po matry na mo na unsa day pag-organize ani kay first time po na mo. Then timing man siya, birthday siya sa among mura kanang bias. So po nag-hold we Kapsip event para niya. O karon Gianna, no mga pila na ba imuhang mga collection nga mga K-pop merchandise? Dili ko siya pero dili surely naapay mas daghan na na-collect sa ako. Pero siguro mga daghan na po siya sugod last year tas naapay mga paabot syempre padulong pa siya diri gikan pag Korea. So excited po ko na madawat to sila. Og isip usa ka K-pop fan, no, unsa ba imong wish gyud nga gusto gyud mo ma-achieve? Siyempre ka nang maka-attend jud ang concert nga karon kay pandemic pa man, so I don't know kung kita mo ba siya, pero naman tayo mga online concerts, pero syempre lahi man jud ka nang maka-attend ka in person, kanang madunggan jud mo sila live, lahi ra jud. Alright, thank you. Salamat sa imong oras ug higayon nga gihatag sa At Home with GMA Regional TV Gianna. Hopefully no mas mubong pa ang imong business sa pagbaligya og kining mga K-pop merchandise. Daghang salamat kayo Argil, salamat kay GMA, and stay safe until tatanan ang this pandemic. Salamat.
tutok lang mga kapuso, mubalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Makapuso ang Mindanao puno sa istorya ug mayaman sa kultura. Ug karong buntaga atong hisgutan ang usa sa mga garbo sa Mindanao nga makita sa syudad sa Butuan. Atong sayron ang storya sa iladong balanghay boat sa syudad. Kauban ang City Tourism Officer sa Butuan nga si Ma'am Evangeline Peña Dominice. Ma'am Evangeline, mayong buntag ug dayon sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta, ma'am? Madyaw nga hinaat mga kapuso sa Mindanao. Madyaw nga hinaat is good morning sa Butuanon. Ma'am, unang-una unsa ba ang istorya ni ining balanghay nga anaa sa syudad ug paunsa kini na diskubrihan? Actually, ang kaning balanghay was accidental ang pagdiskubre ani. In the middle of the 1970s, naay project ang Butuan City nga mang-drainage. And diha dapit sa Barangay Libertad, pag-dig nila, nakakuan sila og kahoy. It turns out nga unusual siya nga kahoy nga naa sa ilawom sa ground. So, nanawag sila dito sa Manila, padala ang Malacañang og mga archaeologists. So pagtan-aw pa, it's one of the prime finds diri sa Pilipinas. Ma'am, base sab sa history asa kinigikan ng mga balanghay? Wala gid mahibaw-an kung asa gid ikan. Ang among mga historians na discover nila nga kita po di ay diri sa Butuan atong panahon na mga boat makers di ay ta kay ang Butuan City is known to be one of the biggest trading port in Southeast Asia. Since it's easier to travel by water than to traverse the mountains. Ma'am, makonsider po ba ninyo nga dako ang historical value ni ini? Dako kaayo ang historical value ani kay 2016 nang kuan siya og House Bill 986 na declaring the Balanghay to be the national boat of the Philippines. Sa 2019 na House Bill 7070 na gi-approve na po sa House of Congress na si Balanghay mooy national boat of the Philippines. Diri sa Butuan, ang among tawag aning nga boat is Balanghay. Pero sa National Museum, ang ilang tawag dito is Butuan boat. Kay according sa archaeologists na kung naagali isa ka artifacts nga makit-an sa isa ka lugar, ginatawag nila sa anak nga lugar. Sa karon pila ba ka balanghay ang anaa sa kustodiya sa LGU ug paunsa ninyo kini ginaalagaan? Yes, naa kay Balanghay Shrine Museum sa Barangay Libertad. Under ni siya sa supervision sa National Museum of the Philippines. Mao ni siya ang nag-house sa pinaka-original nga balanghay nga una na excavate diri sa Butuan. To be part of the property are still around 4 to 9 balanghays na naa pa sa ilawom sa yuta. Ma'am, dako pod ba ang nahatag ni ini nga epekto sa turismo sa Butuan City? Yes, of course. Kung mahilig ka og archaeology and history, buanhi ka sa Butuan, puno gid kaayo ang imong thirst for history and archaeology. Kay ang National Museum of the Philippines na siya branch diri nag-house sa tanan lain-lain nga klase nga archaeological finds nga makita diri sa Butuan. Lastly, Ma'am Evangeline, let's invite our kapuso viewers nga buot sa mutanaw sa Balanghay Boat nga garbo sa Mindanao nga anaa diha karon sa Butuan City. In the whole of the Philippines, ang Butuan City ra ang naapa na discover ang balanghay. We can proudly claim nga ang Butuan pagyud ang naa ini kadaghan nga balanghay nga makita sa Pilipinas. In coming to Butuan, since we are amidst the pandemic pa, there's no requirements na for travel documents. All you have to do is bring your valid ID and a very healthy body to come over and see our museums, which houses a very large collection of artifacts dated in the Song Dynasty. Daghang salamat, Ma'am Evangeline, sa oras nga imong gihatag sa At Home with GMA Regional TV ug amping kanunay, ma'am. Yes po.
Stay safe also. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Best start tayo mga kapuso, kauban si Attorney Resi Rizada. Resi! Thanks, Argel! May buntag mga kapusa ug welcome to Bistalk Covers ng Takadong Buntaga kay makauban nato si Judith sa Oh My Love. Walay lain pa kundi ang kapuso comedian Terry Gian. May buntag Terry and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Kumusta ka na and how's your day going so far? Thank you so much, Attorney. I'm doing good. Maayong buntag sa mga taga Mindanao. Thank you for having me to your show po. You look so fresh ngayong umaga. But ito na nga, you're part of a new rom-com, romantic comedy series na Oh My Love. What excites you so much about your role on this show? Actually, ang nakakatawa dito kasi katandem ko si Tetay. Kami si Judith and Juna. Ako si Judith, siya si Juna. So di ba uso yung mga memes na dahil nung quarantine, yung Juna, tsaka Judith, ayan. So kami yun. Kasi nag-revolve yung story. Hindi naman siya nag-revolve, parang ang story is about, kaya Oh My Love is sa utak. So parang dun, isa sa mga tinakil ng story yun. Pero mag-i-evolve siya doon, how the people around the main cast, parang nakabangon from that one. Kaya aliw to, nakakatawa. At ang masaya pa dito kasi komedyante lahat. So isipin mo na lang anong ginagawa namin during breaks, pag walang shoot, kasi naka-lock-in kami, so meron kami mga off days, so meron kaming kainan na malala. Tapos ang ganda-ganda ng story, ang daming kapupulutan ng ating mga kapuso dito. Yun yan, yung ginagawa daw ninyo in between takes. Yes, oo. In between takes kasi meron kaming dun sa main location namin sa Bulacan. It's a resort. So, in between takes, pag naka-call kayo, nasa tent lang kayo. So, ang ginagawa, maririnig mo kayo na pagalitan kami minsan. Nagkakantahan, nag-aaharutan. So, naririnig mismo sa set. Minsan pupuntahan kami ng EP namin, ng PM, kasi ang ingay-ingay namin. Kasi nga, sipin mo nalang mga komedyante, pag samasamahin mo ng ilang buwan. So, syempre, pag kayo dyan, para sagutan yung mga yan. So, tawa na. Tawanan eh. Yes! Ang saya-saya. I can't imagine. Parang gusto namin pumasok din dun sa couple ninyo. Kung ano yung napapanood niyo po sa TV, konti pa lang yan behind the scene kung paano kayo maghagalpakan. Tapos pag nasa hotel kami, mayroong mga moment na madaling araw or gabi, yung magigising na isa. Kasi maririnig mo minsan yung pinto, yung maglalakad. Tapos magtatawanan na lang, ganoon. Ang saya. Kumusta di katrabaho naman tayo sina Lovie, Benjamin, Miss Ai, at saka the rest of the very powerful and stellar cast ng Oh My Love. Ay nako, I'm so blessed and happy to work with this wonderful people, with this great minds, comedians na parang ang dami mong makukuha sa kanila. Tapos kasi kaharap ko ng ano lang to, konting trivia lang about kay Lovie. Kasi kaharap namin ng dressing room ng kwarto si Lovie. So, di ba ang work ko is panggabi. So, uwi ako ng umaga around 6 kasi nag-work ako sa babae para fresh air. Alam mo lang, para maiba yung scenario mo, hindi ka lang nasa kwarto. Sa baba ako nag-work. Pagpanik ko ng mga 6 or 7, pagigising niya si Lovie ng 6 or 7 ng umaga everyday para mag-work out. Everyday and it's either mag-work out siya or tatakbo siya. At yun sabi kong isa yung sa nakita ko sa kanya na ang ganda ng anong tawag dito, ng motivation niya, ng talagang focus niya to work out, talagang yun. Tapos sila Benjamin, first time ko rin siyang naka-work. Ang kalog-kalog pala ni Benjamin. Siyempre, gwapo rin siya. Siyama na yan. Pero yan sila Miss Ai, Miss Ruby, ayan, ang sasena mga kasang babait, parang hindi mo mararamdaman sa kanila, ay big star ako or whatsoever. They're so humble, they reach out to us. Kaya meron kaming pag-off namin kasi we have one day off ng weekday and then one regular ng Sunday. So si Miss I, minsan meron kaming parang kainan together ng cast, ng staff, ng crew ng Sunday. Ayan.
Saya. Dahil sa kwento mo, parang grabe, mas tututukan pa namin ng Oh My Love. Kaya naman, Terry, yes, please. mensahe mo sa lahat ng ating mga kapuso dito sa Mindanao and invite them also na abangan pa ang mga riot na pakabog din yung mga tawanan naman doon sa Oh My Love. Yes, sa mga taga Mindanao po, maraming salamat po sa inyong pagsuporta sa Oh My Love. At kapit lang po dahil marami pa kayong aabangan, mga twists and turn, mga stories na mangyayari. Nako, kung ako sa inyo, huwag kayong bibitiw sa bawat gabi. Abangan niyo po Oh My Love. Okay, Oh My Love is the new OMG. Yan. Grabe, iba ka talaga, Idol. Thank you for joining us this morning. Thank you, attorney. Thank you sa mga taga Mindanao. Thank you po. Sa isip K-pop fan, buot sa batabangan ni Gianna Narvaez, ang uban pang K-pop fan sab pinaagi sa pagnegosyo o mga merchandise. Samtang Jill, dakong parte gayod sa atong kasaysayan kining mga balanghay ug sa pagkakaron, padayon gihapon ang pagtuon sa mga butang nga adunay kalabutan sa atong mga ninuno. Sa mga puso, ato pang subaybayan ang karakter ni Terry Gian isip Judith sa romantic comedy series nga Oh My Love. Mga kapuso, unta na-inspire ug nakakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultihon ni Robin Williams nga no matter what people tell you, words and ideas can change the world. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinaagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug ayaw kalimot nga mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Magkita-kita na sabta ug maupuhon mga kapuso, ug always remember that God is good all the time. Ayaw sab kalimot sa pag-smile. Amping! Stay home, stay safe, and stay healthy mga kapuso. Ako, si Cyril Chavez. Kinisab si Argil Relator. Buong puso para sa kapuso.